Nakatago kita ning trapal nga hugaw, guys. Nya na, naglisod na ko anin sa pag-video. Ulat na lang mi sa munggos nga malata. Oh. Pas may gali nakauna-una kag humul pas. Grabe ni luto aga bagyo sus Ginoo Lord tabang. Oh, si vlogger. Kuan. Oh. Nakatago ta dire. Oh Lord, mapungko ko dire. Oy! Dire makita na gyud ni guys og kinsay mga kay mga haleng aning basa. Bana nabilin sa inyong balay ban? Lana na ko. Lana. Labay kay Mao dito ang mga wakwak gabiin ang lupad kay naday lana gipanglabay. labay. Oh, ang buntit be. Kakuan ba siya? Kapasiga ba siya aning? Importante na. Eh. Grabe po pagkaitsaha, mura magaits. Mura maglag-baseball, unsa ba? Pay klaro ning tima ni. Ayo ko mga hubog, pagka kainom nahubog na. Mo ni nakanindot sa munggos sa hinumulan, dali ra kayo. Yeah, it's a munggos. Oh, sige. Sige. Agrino. Sakit akong tiyan ninyo, uy. It's a munggos. Ambot lang, nangatalitihian, mantingali ni sila, oy. Da? Oh. Okay. Wa man gud ni nakainom siyang lana, mao ni. Nya gaulan naman, mag-lockdown na lang may aning kuan, plywood. Agoy Ginoo. Grabe, nag-ulan naman, dahil wala man may atop. Mag-lockdown na lang gid ani oh. Oh, tanawa oh. Okay kayo. Agrino. Wala man gud ang among chip cook si Iris, wala diri na. Wa na nagkadimao. Lunora na ni Andrea ang kaldero wa pa kabukal. Ay, kaligri ba. Cha mga pila ka kauras maging ana cha. Ginoo ko kitaboy ka oy. Handa. Wa na gyud. Pagpuli-puli lang tag ning ana. Magpuli-puli mi kuan aning kuan. Plywood. Sus paitan ni ulan na gyud, ulan na. Ulan na, wa pa mi kaluto gi, ulan na mi. Wa na. Luto na kay nay ato pamanta. Tira na oy. Ay labay ra ni ay labay. Sa apil lang kami panday. Labay pa na yan na hapon. Labay ra daw ning ulan na. Say labay. Mao naman gyud ni. Itong-tong sa ulo. Kinsa may haligi ane. Ako lang daw kay gagmay igtiil. Awa dito ba tawa tan paalang-alang oh. Maluto na bitaw ni damo diha. Igi kaluoy gyud kayo. Maghikay man gyud bisag kuan ga ulan di mao ni katagam oh. Ay, team haba, rain or shine. Maghikay gyud. Hulat na lang mi sa munggos. Wala ni kusog gyud kayong ulan oh. Grabe. Ala, hingkusog na gyud kaayo. Pait. Ipamutang ng gamit ditong uban.
Bastang luuya. Sakto pa man kamog ngipon. Pwede ra na usapong munggos. Timplahin na na, oy! Okay. Dili babag ang ulan ha, nga di mi makahabhab. Dai ni abot kinsa ni. Uy, magic daw, kitsa, di may mag. Halang, na may magic oh. Sige may itsa. Naabot ng kinan. Ita. Di ka makontak ay. Ay na lang ay. Ate, yan ate, kaya ang Oy, niinit. Okay. Ang chipcock naglakaw-lakaw man oh. Mo mukaon to ginikay ninyo. Okay ra na oy 1 hour mo dihang magkuan. Hawi kayo. Bahalag na nga basa. Oh, ibabaw sa kuan. Ay, Ginoo ko pagkaluoy gyud. Isang kusog kayong ulan, grabe. Haluoy sa Team Habhab. Grabe. Og kinsay mo doon ay og maghimo daw og kuan balay-balay. Haluoy sa Team Habhab. Dire ba ibutang? Iya, ate ibutang ani kurana. Grabe, di lalimin pagkahikaya. Siya no gipad yun ni musika pa ni guys. Suray na taon mo. Mamalay, mamalay. Stay po ning kasali ay guys. Ay. Ano ning kasali? Res, ipaantoson mo sa imong kasali, Res. Dili lalim malakinan. Abot na ra ba ang kinasaron? Taon. Wala na ay. Sugkaya. Ukayin mo na mabuti. Lambot lang. Kani di limin ko ba? Hey, naan eh. Ani, ramat ko na ako, oh. Lagi, pero kaligo pa lagi tao. Uy, purpose ni Ani. Pero upi na ni siya. Oy, maluto ni, upi na ni. Kani na lang. Nakabukad lagi ka, anak, bay. Ikaw na, ang gahong. Ulanan. Ica-ca, basa. Ano, day? Mahulog sa banji, sinina. Oh, sakto. Oy, ma. Sinina, katong Junre, sinina. Agoy. Di ulan ang amo ang ikay oy. Isa si Ramina, ang isa si Angelica. Tagalok. Pagkalable. Nakitan rin mo kuan. Tanon ko may video na Wala. maluot ako na kugangan. Pagkaban ning ay Mintuang ang ulan.
Luya gini sila dili ni kaluto. Oh, nagtalitihin na pod. Mag-aswat yun ni aning trapal ron, magpandong. Oh, pinalay magunit dito. Isa. Tayo isa, nagbugsay na. Mubiyahe na. Awa to usa. Pero gino na nga unsa na. Grabe tripping yun. Tubig! Ah, oh, kayang tubig sa mais. Karon dali ra. Oh. Insa ang tubig! Si Banje! Kasi mo pa sa Di makontak si Iris. Ay, ayaw, way. Init kayo, way. Kabi sa kuan. Nakadaso na lab. Ay, ang trapo. Trapo ba? Ako! Banje! Na? Na lang na. Milom-milom na ang piki. Ita. Sila. Ala, kapait. Kapag kapait. Ang ganahan ko noong lumoy nga saging. Kana daw tigulang. Unya kay ganahan mag-ikog lumoy. Ala, oy, wanggits na gyud. Naglata mig munggos din giulan man mi. Oy, tabo nagpayong. Burot na mong kahoy, wa na mi ihikay ugma. Wa na tay ihikay ugma. Ang GSM wala na, gidala nang imig balik ba? Nawala oy, lantan si Mia. Naman si Samantha. Suko kay ka. Tsana, Kalamay. diin ka nin palit. Aw, Kabangon, gilakaon nila ron. uwang rapod. Dami na na sandwich ba?